Nabasa ang tanang gamit sulod sa balay ni Connie Coquilla nga nahimutang sa Purok Tiangco 1B Barangay Bawing Jansan human kini gisulod og tubig baha adlawng Miyerkules. Gani tungod sa nahitabo ang mga silingan ni ini mitabang sab sa pagpanghinlo sa ilahang balay. Kusog man kayo tong ulan unya. Nagawas mi dinha kay nang tan-aw ka binako og makagawas ang tubig. Nya wala man nakagawas day ang tubig kay lawom raman gihapon dinhi. So dito siya nihagbong sa diri sa pikas nga luti nga bakante. Unya humok na daan ang yuta, nibigay amo ang padir. Matod ni Connie, ikatulo kahigayon na nga gisulod sa tubig baha ang ilahang Pinoy-anan tungod walay kanal ang lugar nga pwedeng malutsan sa tubig. Ang panawagan ni ini, manawagan unta ko nga aksyonan unta nila ni dinhi ang amo ang kalsada. Kung dili nila ni diri himuan og kanal, diri man gihapon diretso sa amo naong panawagan maayo ko. Samtang matod sa Purok Chairman sa nasangpit nga lugar, amo nang gipangitaag paraan sa pagkakaron. Giadtoan naman to gahapon sa amo ang kuan sa DSWD gani di sa barangay gi-intake naman sila. O kung say mahatag nila nga tabang ang barangay na ana mo adto didto. Giadtoan naman dito sa amo ang kining kuan sa DSWD didto gahapon. Sa karon, padayon nga gihipo sa tagbalay ang mga gamit o gibulad sa init ang nangabasa nila nga mga sanina o temporaryo sa silang natulog sa balay sa ilahang silingan. In the heart of changing lives, kini si Brigada Enami Mugpon sa Brigada News Jansan. Brigada News.